15 ang kumpirmadong patay sa nahitabong landslide dinhi sa Purok Libas, Barangay Binabag. Human sa 6.9 magnitude nga linog nga nahitabo pagka September 30 tuig 2025. 15 ka kinabuhi. Mao kini ang gidaghanon sa mga nakalas sa usa lamang ka barangay dinhi sa Bugos City. Ang Binabag, atol sa pag-igo sa nakalilisang nga linog sa Northern Cebu. Sagad sa mga mitaliwan, mga bata ug sakop sa usa ka kabanay. Tungod kadaghanan kanila, natukaw na sa ilang pagkatulog sulod sa ilang panimalay. 11 sa 15 ka nakalas gidungan og haya dinhi sa Sitio Hacienda Filomena. Luyo ni ining mga numero, mao ang sugilanon sa pamilya nga hangtod karon nag-antos sa pagkawala sa ilang mahal sa kinabuhi. Apil ni ini si Gregorio Malinaw nga namatyan og 4 kasakop sa iyang pamilya. Rescue na ko Simpson. Pagadto nako ang bata duha patay naman gid, wala naman gid mada. Ako na lang gikuha gidaan ako sa ubos akong gipundok ang duha. Ang sakit nga gisugilon ni Gregorio Malinaw, usa lamang sa daghang sugilanon sa mga pamilya nga gibungkag sa trahedya. Samtang sila nagbangutan sa ilang mga mahal sa kinabuhi, ang uban nga pamilya padayon nga nangita sa kasiguruhan ug kaluwasan human sa linog. Sa matagluha nga nag-awas gikan sa mga biktima nga naluwas sa linog, usa lang ang ilang gitinguha nga unta dili sila pasagdan. Sama ni Ruben Lumbihon nga misangpit og panawagan sa nasudnong kagamhanan aron aduna sila'y lugar nga luwas nga katukuran balik sa ilang panimalay. Sa akong gipatawagan sa mahal sa ato ang presidente, nagkinahanglan ako sa imuhang tulong tabang para namo ug sa mga congressman ug senador. Sagupa isa mininyo gyud. Ayaw mininyo diawi pagsagop na mapahimutang mi. Bisan gamay na lang nga kalinaw sa amo ang kaisipan na mahipos ni ang amo ang mga patay. Sa matag pamilya nga nawad-an, dili lamang sa ilang panimalay ug kabtangan, apil na sab sa kaugmaon uban unda sa ilang minahal sa kinabuhi. Ilang panghinaot nga mahimutang sila pag-usab ug makabangon gikan sa trahedya. Kini si Victoria Diana, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.